Ay, naku, kanindot sa akong kamunggay, oh. Kining kamunggaya, mga kwarta nang igwa ni. Mahal mga ni kayo kamunggay sa merkado. Samot na nining tinanom yun nga makita gid lang presko gid oh. Tanom na ko. Dagko aning dahon, oh. Makita na yung presko ani nindot niyang tanom. Wala'y pangayo ron. Baligya na ni ron. Sir! Sa Ay, mga ayo ron. Aw, makatilaw og istorya. May mag gi wala ni gihaguan akong tanom. Ah, init uwan akong pagtanom ani nya yan yan ang nagpangayo. Ay nalagi patuga-tuga kay na. Makatilaw gid sa akong batasan nga maayo. Ay, mangayo-ngayo nako ani ron makatilaw magid ron ba? Bor! Unsa man ganina ra man ka? Unsa may tuyo nimo? Naunsa biya ka, bor. Mangayo ko ano imong kamunggay kay. Arang labungan naman lagi ani imong kamunggay. Tagay ta ani bisag igo na masagol sa tinuwa ba. Masagol si Nuno ah. Kasi nga, kasi imong gingon. Mangayo ko ani imong kamunggay bisag igo lang masagol sa tinuwa. Uy, umayo po di mo kay mga ngayo raman ka. Ay, pagtuon man ako ng pagtanom ka nang. Gipangayo ra po ni nako ang akong kahago diya pagtanom ani. Aw. Sure ka oy. Ato lang palitan. Wala, pila may mong baligya ani man imong kamunggay. Papalitan kami bisag baligya lang. Uy, pila imong paliton, Jess. Wa ka maawaw. Jess. Kining kalibutan na to ron, no? Murag igo na lang punta pangayoon ba? Ilimos ko na lang ng Jess nimo. Kay ba kag pila ibaligyan ako ani? Kay ba ka ani pila ning usa ka buk ani kini? Usa ka buk ani? 50 pesos na akong baligyan ani kung kay bawo lang ka. Nya imo palitong usa ka bukos. Jess, ayan na lang na ilimos ko na lang na nimo. Grabe sad ka, bor. Imo naman kong gipatay, bor. Di gi ka kapanghatag nako bisag gamay lang. Grabe pagkahangula sad nimo ani imong kamunggay, oy. Kuya ko nimo. Ikaw pa'y mangayo, ikaw pa'y masuko. Tuga-tuga ang mga naikag panghangyo na ko di ay niya Jess na imong paliton. Ah, di na maayo to. Atog pirkado nito ko kung makapalit pagkagbalik Jess dito. Sugod karon, bor. Di na ti kailog silingan. Kadalo nimo imong kamunggay. Bahala ni oy. Ingano? Giila ta mong silingan? Sukad, sukad, wag kita mo giilag silingan. Mga batig naong niyo. Giila ta mong silingan. Sus! Ate nito hana oy. Kamunggay pati hangulag kamunggay. Pre! Oy, Ano nagyangyo ka, pre? Kasi tibor dito, pre. Nangayo ko niya kamunggay. Wag ko niya tagay, pre. Kaya ko ni baligya ang kamunggay. Naghago ko sa talok. Ano katawa man ka, pre? Kinsa ko hindi magkatawa na, pre? Naunsa biya ka, pre? Mura pa magkagkaroon ka ni Tibor, pre. Nga di ba gina manghatag og kuan, pre? Mga kabtangan, pre. Unsa pa niya mga tanom diya, pre? Mao lagi, pre. Natihaw gid ko sa iya, ha, pre. Kay nagisay nang ka nangayo ko, pre. Iya kong bagli baligyaan sa usa ka palwa 50 pesos. Grabe pagkahilasag naong. Mao gani, pre. Kada iyang mga kuan, pre, tanom, pre. Mura na dollar, pre. Pero, pre, ay ka problema na, pre. Kay na ako'y nahununaan, pre. Unsa man na, pre? Doon ako'y amigo nga di kag prisuhan. Unya, masugo ka na nato, pre. Ako'y bahala, anak. Kawatan kay tugnaw. Mao na akong giingon mo, pre. Na akong amigo, pre. Ha? Kapatikan, anak. Di ka tama nabunog ana niya. Sus, pre, dili, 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 dili. Ako'y bahala lagi, anak, pre. Sige, tara. Tara. Sir, sir, sir. Unsay pagtuon niyo nako? Maestro, panunggabo na maron. I'm proud to be prison. Ako lagi, pre. Basig gadiskuido ta ani lagi, pre. Ayaw ka problema lagi na, pre. Kay ako anang amigo. O, amigo! Ayaw po ni kadluka po ni kong kauban po. Naunsa po biya ka, oy. Aw, it's a prank ramadugod. Kanerbiyoso ba na imong kuyog? Ay, naunsa ba ka, pre? Basta hingin mo og kape. Mao gini resulta. Lain pa ato pre. Unsay day tuyo ninyo? Ngung naaman mo diri. Di alagi mi karon diri migo. Kay aduna unta mi tuyo nimo. Simple ra gud kayo gud. Amurang ipakawat ang kamunggay ni Tibor. Aw, kana ra day. Matik, tara. Bantay ka na. Kato. Mao na mga kamunggay ni Tibor. Aw, mauli na. Oh, mao na. Tara. Amigo. Mo na, amigo. Ha? Mo na. Oh, mo na. Sige, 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 sige na. Hoy! Unsa man na? Run. Run. Balik ni ma'am! Kawatag kamunggay ma'am! Sus! Biag! Hawo niya! Pre, di mo dito basta-basta si Tibor. Isuga oy. Grabe, sobra pa kaisog na ko.